Okay. We are now. Ali mo tuyok ta dito. Mao ni among gibaklayan og 10 ka kilometro gikan Bayfront MRT station. Padulong diri sa Gardens by the Bay. Kay manhimi sa Flower Dome. Which is wa mi nagmahay sa among pagabaklay. Pilibot na dati. Malibot lagi ta diha. Iya, ito ano na. Lagi. Ano na siya ka-char. Dati, kayo talaga kayo siya. Saman. Oh, pak ganun. Dato ka. Oh, kanang balay dira nanay manok. Kinahanglan tanglad og sangig. Okay. Para matalpon na lang niya. Okay. Ang ganda. Kuya, maning video for you. We miss you here. Night turista na black. Oh, na turista, nakita forever, o kakita sa Little India. Sharp, pak, gunman. Asa ito view dito tayo. Hoy, shut up, miming, dito ka. Nara, diri o. Makagiring gibidli. Wow! Hoy, sabahan kay ka. Paulion ka sa inyo ang Pilipinas. Wow, Charles. Can I get a Ay, picture? hawa, kay ako nang masahon. Oh, gusto ko na, native to Singapore. Ah, di ko kabalo mo pronounce. Undangan na basa. Okay. Here. Right here. Ay, daghani sa to ang bukid. Tapos, na akong luluan ni, oy. Akong luludokyo. Take picture dito. Ay, pagulat diha. Nagiring bidli, oy. Oh, napil po ka sa video. Yeah! Wow! Ganda! Ganda talaga. Oh. Yan o, parang ano talaga siya. Hello, sorry, oras day. Alas 10 na te. Nagiring bidli kita ro. Sa makadiya ako. Sa ganun dagway. Take picture Hoy, na na beer dito. Ayaw sa. Dari o, di ba picture? Pagkulat lagi. So nice! Bala ka dyan, bianti ka. Dito! Di, oy, di magbuot kaya ako'y gadala. O, diha ka sa imong igsuon. Oh, diha ka sa imong igsuon. Ay, monkey dito! Diha ka kasi imong igsuon. Ayaw ka nang ginikanan. Di ba mo nibi? Ganun mo posing ka. Ay, picture! Wala, na ipangadla o. Labi kayo ni hulong magtubig para sa mga gilantan. Uy, tambal ni sa bata! Gani. Oh, dati si ate ani kay. Gibidli to siya. Hey, picture ko! Pagkulat ko rin ha, nung sa mga oy. Magkakiring gibidli. Oh, dito, Uy, dito! ako po, nabi na ko video. Wala ko mag-video. Magpa-video. Di ako? Ako Ayaw gagawin sa video? batla. Kana siya. Ngunit tour guide na mo. Ay, kina papa. Ay, mama. Ano yung anak? Lagig na mong. Ano ni, ano pa ni? Remix na nga ni. Dago kayo lang pangadlaw dire sa tuwa kay Gugmati. Diba? Sakto na no. Ay po. Hindi mo ko nilamat. What a nice one! Look at it, so nice here. Flowers at so, para kang nasa forest, ha? Picture gani! Hindi lagi ka mo ko video pa. Ano na yung pag-alaan ko? Nice siya, ate. Look at it. Para din i-start na na picture na ta. Gani! Dito pa gani, wala pa gani dito. Saan? Oh, dito, picture niyo mas baba. Mana manggod. Wala manggod, wala Ako? wala ta nalibot.